ug karon, daghang mga batanon ang manigarilyo gumikan sa impluwensya sa barkada, ginikanan nga manigarilyo, silingan, peer pressure, pagkakuryoso ug uban pa. Apan sa matag higop ug matag simhot sa maitom nga aso gikan sa sigarilyo, wa sila masayod nga ginay-hinay na daay guba niini ang panglawas. Sa pagsud sa makalason nga aso, unsa ka ang mga organ sa atong lawas ang maguba niini. Busa, sarenta ka na karong buntaga, pinaagi sa atong pagpakiginabi sa mga eksperto. Makauban nato sa programa karong buntaga mga pulmonologist, mga kapuso, Dr. Catherine Cabiging ug Dr. Chris Ray Dumagin. Maayong buntag, Dr. Cat ug Dr. Chris. Welcome sa programa. Maayong buntag, Nico. Thank you so much for joining us this morning. First up, unsa kuno diferensya smoking ug vaping, Doc? Kay moingon mga uban nga, mas safe ba ang vape or unsa may tan-aw ninyong mga doktor ana? Ang kaning smoking, cigarette smoking natong specify compared sa vaping, lahi gyud. Technically, they are different. Pero ang ato ang manggod tan-awon is the health risks. And technically, the same ang makuha nimo. So, ang kaning mga health effects, bad effects sa cigarette smoking, makuha sad nimo from vaping. Okay, relatively bag-o pa maning vaping. Doc, paduna na yung mga studies ani, Doc Chris? Doon na tayo mga studies about vaping. No, of course, bag-o man ni siya nga, although dili good bag-o, e-cigarettes are also considered under sa isa ka classification. And so, nakita na to nga ang katong mga health hazards nga nakuha nato sa cigarette smoking is actually makuha sad nato from the kaning gitawag nato og electronic nga nicotine delivery systems, no, or ENDS. So under na dira ang vaping, under dira ang e-cigarettes, no, and all the other electronic nga devices nga mo hatag og aso. So mao na sila, same ang ilahang health risks. Doon na ba'y data, Doc? Kung sa'yo mga statistics kabahin ining mga sakit nga makuha pinaagi sa smoking? So, sa smoking yun, sa pagkatinuod, daghan jud kayo tag makuha nga sakit. Number 1 yun ana ang cancer. Ikaduha, COPD. No? So, cancer almost tibuok lawas sa tibuok part sa ato ang body. So, major organs yun ma-involve. So, from the mouth to the tiyan. So, dili lang lung cancer, no? Ato ang good lung cancer gyud, but actually throat cancer, mouth cancer, cancer sa ato ang kinataw. So tanan klase nga cancer pwede na to makuha sa smoking and potentially sa vaping. Yes. Nya aside sa cancer, naa pa jud mga risk for stroke, heart attack, kana mga major gyud na siya nga mga effects pod of smoking and vaping. Mas may muundang na lang gyud. Mas may muundang na lang gyud bintras sa iyo pa. And kung wa pa ka nakasugod ay na lang gyud og sugod. Di na lang gyud mo intra. Let's talk about World No Tobacco Day. Ano sa agalin nato ni sa Ulogon, Doc? Unsa may mga events nga inyong iandam ani? Sa World No Tobacco Day, mahitabo ni siya ika May 31. No. So sa atong celebration ana amo yung i-promote nga clean air and new beginnings. So mao ni nami dire pin. To remind us nga we can achieve clean air and we can rewrite our story nga mo stop ta smoking and we can give health benefits to everyone. Say no to tobacco and Say vape, no. smoke. Base sa inyong pin. Ngayon lami og kanang pang wrap up aning conversation message ninyo, Doc, para sa atong mga viewers nagtan-aw karon. Bottom line lang gyud, Sir Nico, no? It's never too late to stop smoking gyud. So advocacy gina sa ato ang society nga stop smoking. It's never too late. Kung wa pa ka nakasugod og smoking, ayaw na og start. And of course, let us support karong May 31 kaning World No Tobacco Day. Dr. Cat. And in regards to vaping, important kaayo to teach our students, our younger generation nga to never try it. Daghan pa kay mga lami nga products diha, ayaw lang yun ng vaping. Bitaw. So sa kuan pa di na lang gyud mo enter, Doc. Di na lang jud. Thank you so much for joining us this morning. Salamat kayo sa inyong mga inputs.